Presyo sa gibaligang itlog misaka sa kamerkaduhan karon. Apan bisan panini may pamaagi man sab kuno aron makadaginot sa pagpalitog itlog. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa gawa sa Mandaue Public Market na abtanamo kining mga kalalakinan nga nagdiskarga sa gatusan ka tray sa mga itlog. Gikan kini sa bantayan ug i-deliver sa mga manindahay sa merkado. Aminado sila nga gikan mismo sa supplier may aumento na ang gibaligya nga itlog. Matud sa negosyante nga si May Sumalpong, sa pagsaka sa ilang palit sa itlog, may aumento sab sila og 25 ngadto sa 50 centavos sa kada buok. Depende sa gidak-on, mapalit ang kada itlog sa tag 6 pesos sa labing gamay ngadto sa tag 7.50 sa dagko. Kung kaniadto, may diskwento o savings kung usa ka tray ang paliton. Karon, wala nami atong discount sa una mo, discount pa mig tag 5 pesos. per tray. Karon wala na sir. Karon binuok na gyud. Binuok unya kung pilay binuok mao na lang tong pintada pod sa buy tray. Pasabot ni Sumalpong, daghang hinungdan ang aumento maong sila sab nag-adjust ug nagpasabot sa mga customers sa kausaban sa presyo. Direct jud ni sir supplier kay nagkuan man sad ang ilang gikwintada ang mahal ang feeds. Nya ang gasolina sad ang truck kanang pag tanan sa expenses ning mahal sad yun. Kining usa ka customer nga among naabtan, mga buak nga itlog ang iyang gipamalit. Mas makabarato kuno kung ang na-damage o may gamayng buak ang paliton, total lutuon man sabdayon pag-abot sa balay. Sa iyang gipalitan, tag 5.50 ang presyo sa buak nga itlog, mas barato og piso o kapin pa kung itandi sa limpyo og dili buak. Save kayo. 5.50 ang buak kaysa sa 50. Oo, size 675. 6.75, O, 7. O, niya dagko naman ni siya. Makalis ka ba sa buak? Makalis sa buak. Pagkusumo na ni, kaon na ni. Pagmusumura. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.